Sana mo! Ay! Sama ka lang sa idalian, ano? Oh! Pero, kita ko na laba! Para sa init, oh! Baho itong laban ito! Oo, Mayor! Ikaw, nagkasabog na akong kabuti! Ikaw laba! Bitawaran! Uy. Pwede lang na kami namawag sa group chat ito. Pwede lang video call. Kailangan mo na group chat. Mulbol para ko sa manok ito. Kaya nakapunong manok rodil. Na! Di kita kahigop sabaw na yun. Ako na laba! Ako sila to! Hingit na human! Mao nang di ta mo lambo kay mga reklamador kay mo busy para man ko sa mga practice sa beauty pageants nako. Ipatawag ta mo kamuntulo o kugot nako sa akong desisyon na bano karong eleksyon budagan ko Bagan pa ka! budagan ko pagkakapitan. Aw! Ay! Dorong niyo! May problema na! Ay, kablak ka! Ang ako Para sa nagkakuan imong kalambuan. ang ako nagkakuan yan kamuntulo musuporta ba mo? Ang problema na rin! Kay andam ko! Paluyo siya magkalambuan! Oh! Sus! Problema na! Very good. Paluyo pa mo! Ay, kablak ka rin. Ano lang sa kong paluyo sa imong kayuhan? Ako ran ay kabalaka andam ko magpaluyo para sa imong kausaban. Ala, very good kay mong tulo. Ay pa, asa naman mo? Oh shit, not good. Wow, mo. Ran! Wal! Wal! Ayos mo luyo! Ayos mo luyo. Ikaw paluyo! Bin! Ako tawag ka! Oh, Troy! Kabul! Ang akong bot pasabo, andam ba mo? Musuporta sa plataforma kung andam ba mo paluyo? Ha? Andam! Andam kayo. Andam mi! Okay. Andam ko! Sige! Magpaluyo! Sa imong kalambuan! Kada ugan. Kausaban. Oh! Tama na na! Kalambuan! Oh! Okay! Pagkakapitan! Boy, isog, gamay! Managang kitang talang! Kada ugan. Kalambuan. Kausaban. Kada ugan. Kalambuan. Kausaban. Managang kitang talang! Kalambuan. Kausaban. Ha? Punta! BTB, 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 Cebu, break it down.